So nakita ninyo, klaro kayo no, daho kayong bunga oh. Wow, mo ni siya ang pinakalala na kayo nakita. Sige. So amazing kay nga ni ta gibuhat sa Ginoo. Nga ni ta gi-providean sa Ginoo. Kung ako papilion magpuyo sa syudad or sa bukid, mas piliyon jud ako sa Loy lang ang mga taga-probinsya, mga mananumay, mga manguuma. Buoy kaayo. Tawon, mangutang na lang mangganit ang manguuma. Para lang jud natay kagasto. Mahulagway lang ni ato ang umahan. Pero ang humay nga naani, wala kaabot og 20 pesos per kilo. Unta, nailiho ko ng gobyerno ana para sa umabutay nga eleksyon. Uy. Hi guys! Naalala niyo pa ba? Mga almost 2 months din tayo dito, October 4. So, ganito na ang kanilang dagway karon. Karon ay November 23. So, halos 2 buwan na. Grabe no? Nantawa, daghan na kayo siya no? Bunga. Sa isa ka punuan na siya isa ka bunga. Uy, duha! Darling no? Oh. Nantawa na to ang uban. Kasi dagway. Isa ni siya, darling. Ang mga lagyo, bitaw siya, distansya na siya is halos tagduha ka bunga yung kuan. Pero ang mga dugol, yan oh. Isa-isa. No? See the difference? Dalawa. Nakita ninyo? Klaro kayo no? Daho kayong bunga oh. Wow, mo ni siya ang kuan. Yellow corn ni siya nga variety sa Zia maize. Or mais. So mag-tour ta karon dire sa ato ang maisan oh. Tara. So muna nga area tanan ni palibutan ni tanan mais. Moagi sa ta dire sa Ilog Pasig. Mambak ta dire. Ganyan pagambak sa usa ka probinsyana. Tawa ninyo. Oh my gosh, akong balik. Murag po ni siya nga klase sa maigis yellow corn. Pero nakita na ko niya kay murag slim siya. Slim like me. Nadaot mo na. Lagi sa ulan. Hato siya sa pikas. Kato itong mga tagas nakita ninyo. Muna Native. Native nga klase sa mais. Yapil. Ano yan? Opa. Ika na mo ito ba? Kapag muulan dire, kinahanglan jud na diri agianan sa tubig aron dili bitaw magpundo ang tubig dire sa mga tanom. Dire pabura ang tubig dire magpundo. Muni nga medyo na apektahan na ilang tubo. Dire nakita ninyo mga naghilo siya, yung dahon. Ako baka ni pag-asa. Sapa na. Dili kayo siya parehas kadagko dito sa ibabaw. Ganun na medyo gamay. Pero arang-arang na dito dapita. Oh, kaya mga dagko naman siya. Oh. Nalapot siya bunga. Oh, duha ka bunga. Arang-arang diri. Oh, arang-arang lang ni diri. Sa katong ganun na. Okay. Diri guys. So, mo na pinakalala na kayo nakita. Gagmay kayo siya. Ani ang agi guys, basta labdan og hayop or panganon, kiton. So, wala kayo siya halos ka-try. Anong kamot na lang yung tawag ni sila. Nga mamunga dyan, bisag unsa pas nakaputot, diba? So, yung anak amazing ang mais. Oh, nakita po niyo, naglaktaw-laktaw na diri, hawa na oh. So, mga pulo guro kalika nga isa maabot dito sa sunod na pod nga mais. What? Nadungog pa ko. So supposed to be nani siya mga tanong dire pero tungod kay sa kadangan sa hayop mo ni nalaktawan. Nagising ni yung tubo nila. Diferensya jud kayo no. Pero dawa po niyang bunga oh. Mani pa ni darling? Na. Huh? Maani pa man na. Hindi na kasama kadagko kung kumpara ni mo itong mga Mura nagbisaya.
Mga normal bitaw nga mga kuan, yung tubo nga mais. Another hawa na po diri. Sumpay ra gyapon so ani gyapon kadako no, gabi ka damage dai ato ang maisan darling. Oh no. Sa unahan. Grabe. 4 PM na ang oras. Uwi nga niya kanindot sa hangin ug sa kawanangan. Pag nanata sa hapon, na yung mga baka, mga tulabong. Mao ni ang baka ni Salgar. Oh, nati. Nati lagi, gamay nga baka. Di ko mo dool ni mo. Dili ay. Pictures at me. Ali, ali. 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 So, di jud kompleto ang bukid, no? Basta walay baka, way mga hayop. Talali. Ano nga baka, napalit ni siya, namo. Uban niyang mama, baliduha na sila. 25,000. Wow! Kay, nanginahanglan mo gudang tag-iya ato og kwarta nga emergency. So, medyo sulit yun siya, no? Kay, duha naman ka bukod. Kumusta naman ni Darling? Imong baka? Sa imong pananaw, nanambok lang ni sa imong kamot or nakaangay ra ni? Nanambukid. Mga pila ka bulan ay sa malutas ning baka, Darling? Masay nakalahian sa pag-atiman og baka og sa kabaw? Aso lang kabo kay sige kag mag-init. Pasilaw ni mo ipatuna. Baka sustainer man nag-init. Rain or shine dahil ni Darling. Umaw na siyang kalahian sa baka o kabaw. Pero ang kabaw man god, gamit man gud siya pag tingtanom na mga sa pagdaro. Dahil siya kay magkuha-kuha. Ular do. So, there is ata guys. Samtang maghulat ka ni Sir, magkuha siya og pollard og tubig painom niya sayang baka. Kay uhawon man po ni sila, mura gud po kita. Charing. Samtang naghulat, magchika-chikahan sa ta about sa life, about sa buhay bukid, buhay probinsya. Charing. Ani hanindot no pag nata sa probinsya. Natural tanan natong makita, mga hayop, mga makaon dire, ang ma-serve dito sa atong lamisa, natural. So amazing kay nga ni ta gibuhat sa Ginoo, nga ni ta gi-providean sa Ginoo. Kay gingani man puta niya pag-design naturally. Sige siya sunod-sunod nako. Na-distract ko niya. Hi. Baka ako makompare dyan ako akong life katuna ako sa syudad. Kay study man ko dito sa syudad pag college na ko dayon. Dili ko kaingon nga mawili jud ko sa syudad. Di man na ako giingon nga maot magpuyo sa syudad. Lahi-lahi lang man siguro tag pananaw. Lahi-lahi og nabutang sa ato ang mind. Lahi-lahi og family background, lahi-lahi tinuuhan. Pero kung ako papilion magpuyo sa syudad or sa bukid, mas piliyon dyan ako sa bukid. Mabuhi sa syudad, very expensive kaayo. Tanang halos lihok nimo kinahanglan kwarta. Kung wala, napatay dyan ka sa syudad. Samtang diri sa probinsya, dili nakakinahanglan magsigi gasto kay naara man na si mong tugkaran mga tanom na pwede nimong lutuon, no? Para sa imong pamahaw, imong paniudto, panihapon. Napoy mga pwede nimong ma-snack sama sa mga kamote, kamanting, mga balanghoy. Pwede dyan ka mamroblema diri sa bukid in terms of food. Samot na karon nga pandemic, luoy kaayo mga nanginabuhi dito sa syudad kay daghang mga company ang nag-close, daghang mga company nga nang tangtang og mga tawo. Tungod lagi dili nakasustenar, luoy kayo mga nangatangtangan, mga nangasirhan nga mga opportunities, luoy jud kaayo. Mo lang thankful kaayo ta kay natay bukid, natay probinsya nga dili nato kinahanglan ang expensive lifestyle para mabuhi. Effortless. Dili po effortless kinahanglan gyapon ta mag-effort pero arang-arang ra jud kung sa baga ang mabuhi diri sa bukid kumpara din ha sa syudad. Luoy lang ang mga taga-probinsya
mga mananumay, mga manguuma, ang mga abuno, nagkasaka, ang mga insecticides, fungicides, tanang sides, nagkataas ang presyo. Intawon, mangutang na lang mangganit ang manguuma para lang jud natay kagasto. Mahulagway lang ni ato ang umahan. Pero inig abot sa ating ani na. Grabe, ang presyo halos pangayoon na lang. 1,000 kapin halos 2,000 pesos na sa isa kasako nga fertilizer. Pero ang humay nga na ani, wala kaabot og 20 pesos per kilo. Naniman ka ana. Saan na lang man. Sa manguuma no, unta na iliho ko ng gobyerno ana para sa umabutay nga eleksyon. Matabangan unta ang mga manguuma. So niabot na atong mister, nagdala na siya sa iyahang pollard ug water para ipainom sa baka. Sa tinuod lang first time biyan ako. Kutahon na to daan. Naara siya atong paimnon. Ready na? Sige. Oh my gosh. Ay, buutan naman day ka. Okay. Lami ra. Nag-inom na ni si inahan. Ug si Inday gamay. Dito sa unahan no, kung nakita ninyo na imrag white strings nakakumbitay no. To dapita po na dito ang palyahan. Kay dapita ang grassy nga area nga pwede nimo guwayan og mga hayop. Mo ni siya si Salgarda Provinciano. Kung natay probinsyana. Mao ni amahan, inahan ug anak. Bay-ubay po lang mahurot no. Manguli na mi karon ani niguman ani. Ug diri na magtapos ang atong maisan tour. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimot subscribe sa atong YouTube channel. Mama sa Probinsya. Keep safe everyone. God bless. Bye. Mas maayo matrainin mo siya pag gamay pa kasi dako na kaya